The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, the Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pagampo alang sa pamilya. O among Dios ug amahan sa tanan, diha ni Kristo imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay, ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay, nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan, ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eucharistia, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan, aron ang imong presensya, mag-auhag ka namo sa pagpadayon sa imong magaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, maggiya sa tanang banay, labi na ang mga gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait o pagampo o sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran o magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria o Jose, iampo ninyo kami. Mayong adlaw sa Ginoo. Sige apon, niya na usab ang atong tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, no? Pizza 4, no? Pizza 4 sa bulan sa Setyembre, no? Tuig 2016. Okay. Adlaw karon diin pagahimuon ang kanonisasyon ni Mother Teresa of Calcutta, no? Si Mother Teresa of Calcutta alang sa kasayuran sa tanan, no? Alang niya itong pagkahibalo hinoon, daghan na kay nakailan niya, no, ni Mother Teresa of Calcutta. Usa ka madre diin nakita gyud ang iyang kinabuhi nga niadtong buhi pa siya, iyag yung gipakita ang kinabuhi nga ingon gayud sa usa ka matuod nga Kristohanon. O karong adlaw gitakda na ang kanonisasyon niya, no? Nga ilhon siya sa simbahan, kinuhoang Katoliko, nga ang iyang kasantos dili gayud malalis, o deklarasyon universally sa iyang pagkasantos.
naarabay gamay nga kinahanglan atong kurhian ani sa panghuna-huna sa atong mga igsuon, labi na gyud sa mga igsuon natong dili Katoliko. Bisan pa gani mga Katoliko, na agyoy mga Katoliko pod gani nga wala sila hibalo unsa unsa ng kanonisasyon sa usa ka ilhon nga santos. Nya ang ubang mga tinuhuan pod akong nadungog sa ilang mga tulumanon nga kana kunong definisyon pagtulon ang Katoliko mahitungod sa santos, wala kuno na nasubay sa Biblia, no? Kay kanang santos sa Biblia kana mang nagtuman sa mga pagtulon-an ni Kristo, santos man na. Unya sa Katoliko kanang masantos ka, ipaagi pa magkanonisasyon. Unya gasto pa gyud kay pag-imbestigar lang sa kinabuhi mo gasto magina, no? Dayon moingon sila nga dili gyud ka mahimong santos sa tinuoang Katoliko kung dili mo gasto. Unya awahin na. Himuon kang santos sa simbahang Katoliko, awahin na, no? Nga sa Biblia ang definition sa santos any bisan kinsa, no, nga nagsubay sa mga pagtulon-an sa Dios, nagsubay sa mga pagtulon ang Kristiyano, santos. O mga Kristohanon, saints, o mga santos base sa Biblia. Pero sa Katoliko, masantos lang ka kung i-canonize ka. So kung di ka i-canonize, dili yung ka masantos. Unya, ang Diyos man mo santos. Dili man ang papa, dili man ang mga obispo. Di ba? Mo manay atong madunggan, mahibawan sa mga igsuon nato, particularmente gyud sa mga nahimulag. Mga igsuon, kanang biblical definition sa santos tinuod man na nga bisan kinsa nga nagbuhat o kabubuton sa Dios, nagsunod sa mga pagtulon ang Kristiyanos, biblically santos gyud. Pero atong timan-an nga ang pagpiho sa usa ka tawo ba nga tinuod yun na siyang santos o dili ba, ang Diyos ra gyud mo'y nasayod ana. Yan naman. Kay siya man mo'y nakabasa, nakakita sa huna-huna sa tao o pagbati sa tao o mga gibuhat sa tao, no? Ang Diyos raman gyud mo'y nasayod sa kabalaan sa usa ka tawo. Pero giingon lang diya sa Biblia, no, nga bisan kinsa nga nagsunod sa pagtulon-an sa Dios, pagtulon-an ni Kristo, santos ka. Di ba? Mao na siya definition gyud sa santos, kanang nagsunod sa kabubuton sa Dios. Di ba? Pero ang pagpiho ana, kita mga tao dili ta kapiho. Ang pananglit ako, moingon ko nga nakakita ko og tawo nga buutan man, maayo man kaayo ang iyang mga buhat. Wa man gyud ko'y nakita nga dili maayo sa iyang gibuhat. So santos na siya kay ang iyang mga buhat hao man gyud kaayo sa kanang gipanudlo ni Kristo, no? Gipanudlo sa Dios. So santos yun na siya. Na makasigurado ko nga sakto gyud ko. Kay basin bayag dunay gihimo ng tawhana nga wa ko kakita nga makaingon ta nga dili gyud ito tinuod santos. Nga di lang ko kasulti ana kay wa man ko kita sa iyang binuang. Murag pakitang tao ra ito pero wa man ko kahibalo nga pakitang tao ra ito. No. So mo nang makaingon ta nga ang Dios ra gyud mo'y labing nasayod, no, sa usa ka tawo nga tinuod ba gyud na siyang santos. Mo na nga sa buhi pa ta diri sa yuta, dili ta magtawganay og santos kay dili man ta kapiho, gawa sa Dios. Pero mao gyud na definition sa santos. Bisan kinsa nga nagsunod sa pagtulon-an sa Dios, pagtulon-an sa Dios, nagsunod sa pagtulon-an ni Kristo, santos ka. Pero kita mga tao dili ta kapiho. Kung kinsa gyud ang tinuod nga santos atubangan sa Dios, kay ang Dios raman
ang Dios ra man gyud mo'y labing nasayod sa kasantos sa usa ka tawo. Di ba? Mao na nga sa buhi pa ta diri, no, generalmente biblically speaking, bisan kinsa nga nagsunod sa kabubuton sa Dios santos. Di ba? Pero kay kitang mga tao dili man ta kapiho sa atong isig ka tawo nga santos ba gyud na isig dili, kay dili man gud ta ka kita gyud sa tanang gibuhat sa usa ka tawo o sa iyang kinahiladman, wa man ta kahibalo ga pakaaron ingnon ra day na. Di ba? Sumao na nga dili pa ta magtawag na santos. Panalitan na ikaw karon akong higalaw, ikaw naminaw karon, buutan ka. Dili ko kasiguradong santos jud ka, kay wa man ko kahibalo gyud sa tanan nimong gipangbuhat o sa imong gibati basig nagpakaaron ingnon lang ka. So ang Dios ra maoy labing nasayod, mao nang dili ta magtawag na santos. Dili sa yuta. So mao na unya kay ang simbahan gud nga gitukod ni Kristo atong timan-an biya. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Anaa man siya gahom nga gikan sa Dios, gikan ni Kristo, nga mahimo niya ang pagdetermine, no, sa mga tao nga kinsa na sila nga tinuod yun nga nga santos. Kana bang pagdeklara ba universally sa tibuok kalibutan nga kana siya tinuod yun nga santos dili malalis? Ang simbahan na ay capability ana. Na ay siya galamhan mo identify, mo piho, pinaagi sa paggiya sa Espiritu Santo nga dili siya masipyat, dili siya masayop kung iyang officially declared sa tibuok kalibutan nga ang kasantos niya ng tawhana tinuod jud di gid malalis, mao nang ideklara niya, mao na ang kanonisasyon bot pasabot ana. Parehas ba anang ganing pagdeklara, pila ka basahon ang daang kasabutan o pagdeklara, pila ka basahon ang bag-ong kasabutan? Kanonisasyon may tawag ana. Di ba? Parehas na di sa ta maghisgot atong daan. Okay, medyo controversial lang daang kasabutan kay sa Katoliko nga Biblia apil man tong pito ka libro nga gitawag sa mga Protestante og apokripa, di ba? Bisag kana lang New Testament kay nag-usa man ta ana nga 27 books ra kabuok, no? 27 books ra. Unya asa man nato na nahibaw-an nga ang bag-ong kasabutan 27 books ra. 27 ra kabasahon nga dili man ta kabasa diha sulod sa Biblia nga ang mga apostol sa ilang panahon, no, kanang naas Biblia, di man tang kabasa nga nagkanunay sila sa ilang panahon. Pila kabasahon ang bag-ong testamento? Wala man. Kay gani kung mo research ta sa history, daghan man kaayong basahon ang mga Kristiyanos, di raman kanang 27. Di ba? Kanang sa didaki lang. Wala nato nagi-appeal sulod sa Biblia, pero daghan kaayong mga pamahayag tudlong Kristiyano diha nga naa diha sa didaki, pero wala na sa Biblia. Katong sulat ni Obispo Ignacio, wala na nato gi-appeal diha sa Biblia, pero naa siya mga gipangtudlo nga Kristohanon nga iyang nahibaw-an kay disipulo man siya ni San Juan. Di ba? So mao na nga dili ta makaingon nga ang tanan na sulat-sulat sa Biblia, no? Si Juan gani sa Juan 21 bersikulo 25, sa buhat lang na ni Kristo, ingon siya nga dili tanan na sulat, kay kung sulaton pa kuno nagtuo siya nga bisan gani ang tibuok kalibutan dili kasudlan sa mga basahon, no? Nga sulaton unta, no? Labi na sa King James version nga giingon nga kinahanglan untang sulaton. Unya ang mga buhat ni Kristo either magmilagro siya og manudlo. Unya niingon si Juan nga dili kuno tanan na sulat. Then mo adto pug ni Pablo, mao gyapon dili tanan na sulat, na gibinaba na lang. Kanang gitawag og oral tradition. Wala po nang written tradition, no? Kanang mga nas Biblia. Dili tanan kana bang nasulat.
Unya, ang mga Kristohanon, kung mo-research ta og kasaysayan, dili lang kay 27 ka libro, daghan. Research na good mo. Naamang gali gituhuan nga sulat ni Pedro, pero wa na giapil as Biblia. Ganang sulat ni Barnabas. Nga gituhuan nga wa na giapil as Biblia. Nya ang mga apostol pod wala magkanunay sa ilang panahon pila ka basahon ang bag-ong kasabutan. Now, kanus araman na gideklara, awahin na sa later council na. For example, Council of Hippo, Cartago, o Council of Nicaea, o naman na gipang-affirm. Awahin na nga mga konsilyo. Unya, kinsa may ga canonize na gideklara simbahang Katoliko. Unya, kanang pag-canonize nga pag ilang nga kana tinuod yun, di gyud malalis nga kana gilamdagan yun na sa Espiritu Santo, no? Dili buot sabton nga ang gilamdagan sa Espiritu kana rang gi-canonize. Kay naa may ubang mga pulong sa Dios nga wala na ma-canonize sa simbahan tungod kay wala maapil sa iyang kanang estudyo nga naistudyohan og ayo nga nakaingon siya nga kini tinuod yun nga pulong sa Dios. Kay kanang pag-ingon nga gi-canonize dili man but pasabot nga kanara. Kay gani kung adto ka sa Deuteronomy 29 verse 29, giingon diha nga dili kuno tanan gi-reveal o gipadayag sa Dios na ay mga butang tinago. Pero naapoy gipadayag. But pasabot ang mga pulong sa Dios dili ingon tanan na sulat. Di ba? Mga suking tigpaminaw. Unya, kay ang simbahan good, gipadad-an man sa Espiritu Santo sa Pentecostes. So, naa siya Espiritu Santo, kung giyahan siya, so kung mo-determine siya nga kana tinuod yun o dili, tungod sa giya sa Espiritu Santo, makasigurado siya. So, kanang deklarasyon og santos, dili nabot pasabot nga nasantos siya tungod sa deklarasyon. Dili, kay kanang pagdeklarar sa simbahan nga 27 ra ka libro ang bag-ong kasabutan, dili manabot pasabot nga sa dihang gi-canonize, maupay pagka nalamdagan sa Espiritu Santo ato. Nalamdagan nato sa Espiritu, pero awahi lang siya na napiho sa simbahan pinagi sa iyang panginsusi, pag-estudyo nga kato, dili gyud katahapan nga tinuod yun to nga linamdagan sa Espiritu Santo. Iyon na dili kay nasugod ang pagkalinamdagan sa Espiritu Santo anang mga nasulat sa bag-ong kasabutan sa dihang gi-canonize siya. Daan na to. Awahi lang siya giila ang iyang katinuod. Kay kung moingon ka nga panahon sa mga apostol, no, sa labi na tong wa pa sila nasulat o katong naana sila nasulat, dili biha kay 27 lang. Research ra gud mong history, dili lang kay 27 books ang gisulat sa mga Kristohanon. Unya, gipili ani gihashasan ni sa mga obispo. Obispong Katoliko ang gahashas. Mga bitang makaingon ta nga ngano maning mga dili Katoliko ron nga mutuo man sila, no? Sa deklarasyon nga Katoliko nga 27 ra ka libro ang bag-ong testamento, no? Kung dili nila dawaton ba ang authority sa Katoliko nga siya gi-authorize siya sa Dios nga mo'y mudumala o nga gitahasan siya nga mo'y gi-authorize nga manudlo diri sa kalibutan. Na ang mga dili Katoliko nga religion adi man mo mudawat ana kana galing authority sa simbahang Katoliko kay para niya Biblia ra gyud authority. Di ba kanang sola eskriptura, Bible alone. Kay sa pagtuong Katoliko god tulo man na Bible, apostolic tradition ug magisterium. Dili igo nang mayon lang kag Bible lang, kay kung Bible lang nya lahi-lahi mang interpretation sa tao. Di man magparehas sa ano to pagsiguro kinsay nagtudlo na tog otorisado o kasaligan yun nga inigbasa na to sa Bible lain-lain man itong pagsabot. Sa ano to pagsiguro mo na nga dili gina siya maayo nga kung moingon kang Bible alone lang, kay lahi-lahi man itong interpretation. Kinahanglan doon na gyud kanang authority nga grupo sa mga tao nga ang ilang interpretasyon otorisado. Munang gitawag na to og magisterium. Ang unang magisterium mao ang mga apostol.
Katong gipili ni Kristo hugpong sa mga magtutudlo kay kanagong magisterium bot pasabot ana hugpong sa mga magtutudlo. Unya katong mga apostol mga magtutudlo man to nga gipili ni Kristo. So sila may unang magisterium. Unya kay sila may gi-authorize sa ato pa ang ilang hiniusa nga interpretation mao'y final. Sa ato pa mo'y angay natutuhuan kay otorisado man sila. Parehas ba sa atong mga balaod sa Pilipinas? Dili man kay bisan kinsa mo'y muhubad ana. Now, ang mga abogado magdebate manggalian ng mga balaod sa Pilipinas pero ang final arbiter ang Supreme Court. Okay, final authority man to. So, kini pong Biblia, ang final authority ani mo interpret ang mga apostol no sa ilang panahon. Hiniusa. Unya ang ilang mga deklarasyon ipaagi nag mga konsilyo tigom para sa atong ilang kalibog sa pagtuo sa bag-o pa ang iglesia. Katong sa Council of Jerusalem nga gadibati sila. Kay naa may mga Kristiyanos nga muingon nga patuli paghihapon. Dili gihapon ni apil ang mga hintil. Mao man na itong ilang debate nga nahitabo dito. Nya gatigom to mga kadagkuan sa simbahan. Unya human sa taas nga lantugi mitingog din ilang Chief Justice. Kinsa man si Pedro. Pagtingog ni Pedro hilom sila tanan then ang desisyon ang pamulong ni Chief Justice labaw nila ni Pedro wala gyud na nila supaka. Gani gidasunan pa ni Santiago kay siya may nahimong obispo dito sa Jerusalem. Diin nahimo ang ilang konsilyo. So unsay ilang na nahiusahan sa Council of Jerusalem mabinding na sa tibuok simbahan mo nang kinahanglan tuhuan. Unya kay dili man katura nga council na pa may ubang mga council nga magkatigom ang mga kadagkuan sa simbahan kay hisgutan ng mga problema kanang mga sungi sa pagtuo. Sa katong sa Council of Nicaea. Nga gidibatihan ang pagka-Diyos ni Kristo kay naa may di mutuo nga pare nga si Arius. Nga gibanhaw mangyali na ni Felix Manalo ng pagtulunan nga dili Diyos si Kristo. Diin paghuman sa konsilyo kinahanglan tuhuan nato na. Ngano man kay ang konsilyo nga Kristohanon na may gahom sa binding and loosing. Mao bitaw nga og ayuhon jud nato og huna-huna no mga tinahod nga tigpaminaw. Inconsistent man ang kining mga igsuo nato nga dili Katoliko nga moingon sila nga ang mga obispong Katoliko wala na sila authority kay Biblia ra gyud. Nakaron bi giunsa nila pagsiguro. Nganong nituo man sila nga ang bag-ong kasabutan nga linamdagan si Espiritu Santo diri sa New Testament lang, bisag New Testament lang atong isigutan. Nganong nituo man sila sa konsilyo, mga konsilyong Katoliko, no? Cartago, Hippo, bisan pag-alis ni siya, no? Uban pang mga council nga Katoliko nga nagdeklara pila kabasahon ang daang kasabutan og bag-o. So bisag kini lang bag-ong kasabutan. Sumala sa history, mga obispong Katoliko ang nagcanonize, nagdeklara pila lang kabuok ang linamdagan sa Espiritu Santo sa bag-ong kasabutan mo na 27 books. Pero dili ta kabasa sa Biblia nga gihimo na sa mga apostol sa ilang panahon. Di ba? Wala gyud konsilyo diri sulod sa Biblia katong sa konsilyo sa Jerusalem wala man sila maghisgot pila kabasahon ang bag-ong kasabutan. Awahin naman na nga konsilyo gideklara. Na karon giunsa pagsiguro sa mga dili Katoliko nga 27 books ra nga ang mga apostol wala man magkanunay sa ilang panahon. Mo bitaw nga kung nituo sila anang New Testament nga linamdagan na sa Espiritu Santo, deklarasyong Katoliko man na pinaagi sa mga konsilyo. Kung nituo sila, dapat ingon ani unta ang mahitabo. Ay sila motuo sa Biblia, tuhuan sa nila ang authority sa simbahang Katoliko. Kaya ang simbahang Katoliko may nag-ingon nga kana sa bag-ong kasabutan, kana rang 27 ka libro mao'y gilamdagan sa Espiritu Santo. Nga sigurado kita. Nganong nituo man sila. Ang Protestante tuo, ang Iglesia ni Cristo tuo, nga 27 ra, no? Kanang bag-ong kasabutan. Ang Adventist tuo. Tanang mga Kristohanon nga nagamit sa Biblia, no? Puros nagtuo anang ihap sa libro sa bag-ong kasabutan nga 27 nga deklarasyon man ng Katoliko.
Oh. So, ana unta no, kung nituo sila sa Biblia, ay sila motuo sa mga nasulat diya sa Biblia. Tuuan sa nila ang authority sa Katoliko. Kay ang Katoliko may nagdeklara nga mauna 27 books ang linamdagan lang sa Espiritu Santo nga sa history pagkadaghan ra bang sinulat ang mga Kristiyanos. Oh, dayon mao na ang pagdetermine nga asa man gyud kasaligan ani nga di gyud ta matahap, mao nang magkonsilyo. Parehas atong konsilyo sa Jerusalem nga asa man gyud opisyal nga pagtulon anato ani nga lain-lain man ni atong hunahuna, mao nang magdebate, magkonsilyo. Oh, then pagdeklara kinahanglan mutuo ta ana kay na may gahom ang konsilyo nga Kristohanon sa binding and loosing kana ding Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. O mo man ang gahom sa simbahan. Actually, gahom man na sa Dios, gahom man na ni Kristo. Kanang pagdili og pagtugot, pero iyan ang gilugway ngadto sa iyang sinaligan, iyang baykar nga una si Pedro. Dayon kay wa man mag-inusara si Pedro sa pagdumala sa iglesia, naaman si mga kaubang mga apostol, mo na kanang gahuma, gi-affirm po na nga hinugpong, kana sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang giingnan ana ni Kristo ang mga apostol. Pero sa wa pa na niya ipamulong sa hinugpong, iyan ang gi-single out ni Pedro. Oh, kay si Pedro man mo'y silbing Chief Justice sa among the apostles. O among the 12 apostles, si Pedro ra may gisingle out, no? Kanang sa Mateo 16:19, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot. Di ba gahom na ni Kristo? Iyang gilugway ngadto ni Pedro, kay siya may gihimong baykar. Kana bang, unsa man ang baykar? Kana bang representative? Nga naman, nga kinahanglan mag-representative si Jesus Christ. Tungod kay, kung mubasa ka sa Juan 10:16, ang usa ka iglesia o usa ka panon ni Kristo naaman jay one chief o one shepherd o si Kristo mismo. Kanang makita nga pangulo at the same time spiritual nga pagkapangulo. Umao na usa ka pangulo diha sa iglesia kay dili man gyud na mahitabo nga ang katawhan sa Dios diri sa yuta nga naa siya katawhan unya walay mangulo sa daang kasabutan bitaw ang katawhan sa Dios na man mga pangulo nga makita bisag ang Dios pangulo na nga pinakalabaw tuwas langit pero magpili pa gyud siya mangulo diri sa yuta nga makita parehas ni Moses. Nangulo sa katawhang Israel sa ilang panahon, gitawag pa mangalinto siya Dios. Giingnan siya sa Dios, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Exodus 1:1. Di ba? Niya panahon po sa gingharian ni David, si David gihimong hari, pangulo. Naagi makita gyud nga leader nga si David po naapod siya iyang prime minister. Kanang gitugyanan si Yahweh, di ba? So ingon ana din si Kristo po, siya may pinakalabing pangulo kay hari man siya, king sa iglesia nga iyang gitukod. Unya ang pangutana, dili man siya magdugay diri sa kalibutan. Dili man siya magdugay diri sa kalibutan niya, naghuna-huna na siya nga inigwala na siya, mamatay siya din, mabanhaw din, mabalik nga do sa langit, naghuna-una siya kinsa himuon niyang visible head. Pero ang iyang pagka-spiritual head nga usa, dili na mawala. Pero ang iyang pagkamakita, maoray iyang papulihan kanang nagpili siya representative ug mao na si Pedro. Klaro man kay sa Mateo 16:19, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Take note nga kanang yawi nagsimbolo og authority. Gahom sa pagmando. Gahom na ni Kristo. Naaman na pinadayag 3 nga kanang nagkupot sa Yahweh naanay gahom sa pagmando. Si Kristo may gahawid ana authority sa pagkapangulo. Pero sa 12 ka apostol, si gisingle out niya nga gitugyanan anang gahuma si Pedro. Timan niya sa 12 ka apostol ang gisingle out niya ana pagtugyan sa iyang gahom sa pagkapangulo. Si Pedro ra. Pero kay dili man lagi po pwede nga si Pedro ra may magdumala kinahanglan naman si kauban mo nang na si kaubang mga apostol. Mao na nga sa Mateo 18:18 gihinugpong gyud na pagpadayag ni Kristo ng gahuma kanang binding and loosing, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot.
Mao na nga kanang mga konsilyo, mga meeting, demo desisyon o opisyal nga baruganan ang simbahan o iglesia, kinahanglan yun ta mutuo ana. Mao na kanang atong mga kanonisasyon, kinahanglan pud ta mutuo ana. Kanang magdeklara kinsa tong mga tawo nga nakita sa simbahan nga tinuod jud ilang kasantos, dili manigar. Pero take note ha mga Katoliko, kaya apoy mga Katoliko okay baluan nga ang santos dili bot pasabot nga kana rang gi-canonize. Kay daghan biyang mga santos nga wa na ma-recognize sa simbahan katod daing sa unang siglo ikaduha ikatulo pagkadaghang martir nga Kristohanong Katoliko niadto nga wala na gi-canonize. Kay wala namang gud pod makita, wa na matun-i, wala na maimbestigar nga katong tagsa-tagsa tong ilang kinabuhi nga para madeklara sila nga tinuod jud silang santos. Dili na to madeklara. Ang Dios ra may labing nasayod sa tanan gyud nga nahimong santos. Kanang deklarasyon pag deklara lang na sa Universal Church diri sa kalibutan nga aron ba ta ba makasigurado ba nga kung magdebosyon ta og santos nga kana galing magpatabang ta intercession. Okay, ang mga santos makatabang magyud, no? Sila sa buhi pa sila pinagi silang prayer, pinagi silang pagsangyaw. Unya tuwa na sila sa langit karon, masamot makatabang sila, no? Nasa pinadayag 5:8 nga gipasabot diha nga ang mga pagampo sa katawhan sa Dios ilang gipresentar, ilang gihatod ngadto ni Kristo. Ingon nga insenso, kay kanang insenso nagsimbolo man as pagampo, no? Ang mga pagampo kuno sa katawhan sa Dios ilang gihatod ngadto ni Kristo sa tupan ni pataliwala sila. Mao nang di tinuod ng ilang giingon nga dili masangpit, dili maduol ang mga santos kay Dios ra gyud, no? Kay naa sa Hebrehanon 12:23 ang duolon, no, gipasabot diha ang Dios ug ang espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. So mao nang dili tinuod ng giingon sa mga dili Katoliko nga Dios ra gyud masangpit o maduol, no? Kung magpatabang ta, pwede po dito magpatabang, muduol sa mga santos nga nangahingpit na nga tuwas langit. Nasa Hebrehanon 12 tudling 23. So mao na nga ang simbahan nga Katoliko mo canonize siya para nga kanang atong mga debosyon kasaligan. Pananglitan San Vicente o kinsa pa ng mga santos nga gi-canonize gyud sa simbahan para makasigurado ta nga di ta masayop. Mao na ang simbahan mo canonize siya nga kana siya tinuod gyud nga santos, dili malalis, pero dili bot pasabot nga ang santos kana rang gi-canonize. Kay parehas gud aning pagdeklara pila ka basahon ang bag-ong kasabutan, kinirang 27 books, hukom naman ni sa mga konsilyong Katoliko, di man ta kabasa sa Lord's Biblia ana nga ga-canonize ang mga apostol. Pero nga nung ituo man ta nga 27 books ra ang New Testament. Di ba? Pero dilibot pasabot nga ang pulong sa Dios kana arang gi-canonize sa simbahan. Kay naa may mga pulong sa Dios nga tinago na gani, wa na gipadayag. Kana basahan ninyo ng Deuteronomy 29:29, dili tanan gipadayag o gi-reveal. Kay naay mga tinago na. Unya si mga buhat pod ni Kristo, nya unsa may buhat ni Kristo, panudlo o pagmilagro. Nya dili kuno na sulatanan. Ingon ni Juan sa Juan 21:25, moadto pug kani San Pablo ang tradisyon sa mga Kristohano nabahin sa gibinaba na lang kay wa na masulat ug naapoy na sulat. Written o unwritten tradition. Lahi po tong tradisyon hang gisaway ni Kristo sa mga Hudiyo nga dili to na to tumanon kay pagtulon-an nato sa tao, dili na to niya gitudlo. Mao na magbantay po tas tradisyon, kay dili tanan tradisyon maayo. Naay tradisyon nga dili gusto si Kristo, no? Pero kanang mga tradisyon nato, no, sa Katoliko tungod sa lamdag sa Espiritu Santo, dili na kasaliga na, no? Gawas ato mga tradisyon sama sa mga tradisyon pagano, no, nga nagsimba sila laing Dios, no? O katong ilang mga pag-ampo nga tag-as niya, balik-balik pa gyud nga way hinungdan. O kato, ito kasiyas mga tradisyon nga dili ito na ito himuon, no? Pero kanang tradisyon nga Kristohanon, kanang magbalik-balik ta sa mga pulong nga maayo, dili na daotan. Kanang sama na atong rosaryo, kanang mga pulong nga gilitok diha, dili na daotan. Kay naa diha ng Lord's Prayer nga tudlo sa Ginoo, anang amahan namo. Then kana pong
kang Santa Maria nga moingon ta nga si Santa Maria puno sa grasya ato nang balik-balikon pamulong mo na sa anghel kanang sa Lucas 1:28 nga niingon ang anghel ngadto ni Santa Maria sa Grego kikaritomene kanang kikaritomene ang pinaka best gyud nga translation ana nga si Santa Maria puno sa grasya okay ang uban dili kaayo kana bang takdo ang ilang translation giingon ra nga highly favored o unsa pa nang klase sa translation pero sa mga eksperto aning Biblia mingon sila nga kanang full of grace or gipuno ba sa grasya si Santa Maria kana mo'y pinaka the best nga hubad nga sa Grego nga kekaritomene ningon ang anghel nya atong balik-baliko ng mga pulunga dili na siya dautan dili na siya pinagano niya dili tanang pagbalik-balik sa mga pulong ako nilang i-apil kay murag nahisgutan po ni kagahapon dito sa katong nakadungog kung ni nagtabi-tabi dito sa plaza katong sa gabi kana kuno mga pag-ampo na tong Katolikong balik-balik sa mga pulong pinagano kuno na depende kanang mga pulong nga dili maayo kanang sa King James ana gitawag nag vain repetitions o kanang mga pulong balik-balikon nga kawang dili na maayo. Pero kanang mga pulong nga maayo balik-balikon dili na dahotan sa Biblia. Basahan ninyo ng Salmo 136. Salmo 136. Balik-balik sa mga pulong murag jud litania. Ako makabasa na murag jud litania. Basahan ninyo Salmo 136. Di lang nako basahon diri. Langan kog samot. Daghan pa ko hisgutan Nya mga 20 minutos na lang 15 minutos na lang. So mao na Salmo 136 mga balik-balik sa mga pulong murag jud litania basahan ninyo ng Salmo 136 di ba parehas jud naglitania balik-balik sa mga pulong una ako lang ning gisgutan pod kini isgutan man nato ng tradisyon god ang kanang mga tradisyon sa mga nga tawhanon nga dili gusto si Kristo mao na dili nato buhaton nga tradisyon o pras atong tradisyon sa mga Hudyo nga supak sa pagtulon-an ni Kristo nga naay mga Hudyo nga ilan na nang gihimong batasan ba tradisyon nga mingon sila nga ang ilang itabang kuno ihatag nila sa templo sa simbahan dili nila itabang sa ilang ginikanan kay murason sila nga para man sa simbahan so moingon sila nga pwede na nga dili mo tabang sa ginikanan basta kanang itabang ihatag na sa simbahan di man na mao suko mas Kristoana kung ang atong ginikanan na kinahanglan sa atong tabang tabang po labi nagmakatabang ta apil man na sa pagtulon-an niya nga maghigugma nabagoy maayo nga pagtuo nga mingon siya murason ka nga di na ka motabang sa imong ginikanan bisag nagkinahanglan sa imong tabang kay murason ka nga ako man ang ihatag sa templo ako mo nga tagsimbahan na yung mga tradisyon ang mga Hudyo nga mo nagipasabot ni Kristo kung ayohon natog basa ng gospel dili ng tradisyon nga rosaryo tradisyon nato nga magpista ta sa alang sa mga santo sa ilang kabalaan dili na mao ang gitumbok ni Kristo nga tradisyon nga dili maayo gani na gahom ang simbahan ana sa binding and loosing ang inyong idili diri sa yuta idili na ko sa langit ayo itugot nanay pag-approve sa langit na mga tradisyong Katoliko kay kaning tradisyon po nato duha ka klase tradisyon nga kanang gi-capitalize nato nga T ngamin tag capital T sa tradisyon mo na gitawag natog apostolic tradisyon katong tradisyon nga gikan jud sa mga apostol pero kanang small T tradisyon nato kanang mga bag-ong gama nato maparas ana mga pista ni San Vicente bag-o man ang ulahin naman na gigama ng mga pistaha kanya na may gahumang simbahan na sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta idili na sa langit ang inyong itugot nya mingon ra ba ng uban sa to pa pwede di makapuno ang simbahan pwede tungod sa iyang gahom sa binding and loosing nya mingon sila nga naaman lagi sa Pinadayag Veritas Pinadayag 22 nga nag-ingon si Juan diha nga ayaw dugang ayaw kuha susuyop ng inyong mga daghan kayong pistang gipangdugang ayaw na tog sabot kay mahimo biyang out of context ta kung magpataka lang tag sabot-sabot diha atong ipangutana diha sa gisuwat ni Juan unsay iyang gipasabot diha nga dili dugangan tanan ba dili ta pwede kadugang sampol kanang mga balaod sa gobyerno nga sige mo nang gadugang
Karon gali form of government usbo na pug kuno og kanang federal. Ano yung mag-usub-usub? Di ba? Ang kanang ecclesiastical law, sulod simbahan, bisan kanang Iglesia ni Cristo gali, naman na sila yung mga balaod po diha nga ila-ila ra wala as Biblia. Di ba? Kanang galing, anang Iglesia ni Cristo, naman na sila gihimong balaod nga, mutuo man po na sila, nga kinahanglan, bawal sa ng uyab-uyab o kanang magminyo nga mag-eskwela pagka-ministro. Unya na inig, maministro na, pwede na. O ana, nga magminyo. Kana during eskwela pa sa ministerial, dili pa. Niya man na sulod sa Biblia, pero ilan ang gitahod ng ilang kanang ilang tradisyon na nga balaod nga ingon ana. Then kana pong ilang tradisyon nga tuig-tuig na nga balansayon nga magsaulog sila kanang unsa na kanang anniversary every July 27 sa Biblia wala man na kanang anniversary July 27. Wala na kay natukod ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, July 27, no, 1914. Mo nang magsaulog sila tuig-tuig og anniversary. Og nahimo na nilang tradisyon. Wala man sa Biblia. So sila gani na po sila tradisyon nga wala sa Biblia. Pero ang kuan lang nato ana kay wala sila authority kay wa man ang ilang authority dili man gikan sa mga apostol. Pero ang atong mga obispo klaro kayo ang gahom kay gikan jud sa mga apostol, no? Kanang gitawag na tog succession of authority. Kanang ordination ba nga pagpinagis pagpandong sa kamot, mga Katoliko ra nga obispo mao'y genuine nga ordination. Kay kanang sa ubang mga relihiyon ron dili na genuine ilang ordination, nga naman wala man sila masumpay sa mga apostolis. Di ba? Muna ako, sigurista man ko kung maghisgot na itag Biblia o church history, sigurista ko. Dito gyud pundok nga ang iyang existence nga masumpay gyud ang iyang pundok ba nga, sa mga apostolis. Kining mga pundok-pundok ron wa naman ni masumpay kanang nagsugod og 1914, 1844, 1872, 1830 ang mga adha daghang kay mga relihiyon nagsugod ana mga tuiga nga wala na masumpay sa mga apostolis pero kining Katoliko nasumpay gyud. So mao na no, so atong usbon nga kanang deklarasyon, kanang kanonisasyon dili na abot ipasabot nga gisantos ka o nahimo kang santos tungod sa kanonisasyon. Kanang kanonisasyon deklarasyon lang na nga ang kabalaan ni anang tawhana dili malalis. Para sa to akong example ninyo ba nga para sa anang bulawan nga awahin na discovery. Dilibot pasabot nga kanang bulawan nitungha sa dihang na discovery. Mahimong dugay na diha ng bulawan wa lang madiscovery. Pag discovery dilibot pasabot mo pay pagtunga sa bulawan. Yun na po ng santos. Kanang santos, kung tinuod jud kang buutan, bisag dili pa kailhon sa kalibutan nga santos jud ka. Okay, ang definition sa santos bisan kinsa nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Pero ang labing nasayod gud sa kasantos o sa katao ang Dios raman. Then ang pangutana ang simbahan, do na ba siya capability mo deklara nga kanang tawhana tinuod yun nga santos? Kana dayang pagkanonize pila kabasahon ang bag-ong kasabutan, kanonisasyon man na. Di man mabasa sa Biblia nga 27 ra ka libro. Kay sa mga compilation po sa kuan wala man ay table of contents. Puno-puno naman ang table of contents. Gidugang naman na sa mga translator. Nasa original wala man ay table of contents. Pila ka basahon ang bag-ong kasabutan. Resulta naman ng konsilyong Katoliko. Di ba? So, mao na kanang kanonisasyon og santos ato ning gisgutan kay kanonisasyon man ron at ang ninyo diha sa AWTN ni Mother Teresa, no? Dili nabot pasabot nga gihimo kang santos, nahimo kang santos diha sa kanonisasyon dili. Ang imo mga buhat nga nagsunod ka sa Ginoo mo ni nakasantos nimo. Pero ang pagsiguro ana nga tinuod bagyo kang santos o dili ang labing nasayod ang Dios. Unya ang simbahan pwede ba naa si capability to do it tungod sa Espiritu Santo. Kay kung walay gahom ang simbahan authority sa pagdeklara nga ang kabalaan anang tawhana tinuod yun
Sa to pa, wala siya napadadaan sa Espiritu Santo. Nya kinapadadaan man siya sa Espiritu Santo, so kung magdeklara siya kasaligan, para sa aning pagdeklara dahil sa nga 27 ra ka libro ang bag-ong kasabutan. Na, kung dili ta motuo sa authority, sa simbahang katoliko nga gilamdagan siya ni anang iyang deklarasyon pila ra ka libro ang 27 ka libro, dili ta motuo ana nga 27 ra ka libro. Kaya ang mga apostol, wala man sila gakanunay sa ilang panahon. Di ba? Naabagod mabasa diri sa Biblia nga niingon si Kristo, niingon si Apostol Pablo og uban pang mga apostol nga ang atong bag-ong kasabutan 27 ra ka libro. Naabagod tay mabasa na sulod sa Biblia, wala oy. Later councils la na sa simbahang katoliko. Nga nituo po sila apil. Dapat galion ta aya sila mutuoan ang Biblia nga gilamdagan sa Espiritu Santo, tuuan sa nila ang authority sa simbahang katoliko. Di ba? Kaya giyon siya manilapag siguro nga 27 ra ka libro nga sa panudlo lang ni Kristo sa iyang mga buhat, dili ra ba tanan ang sulat? Di ba? Tumaw na nga kanang pagkanon na Yesug Santos buto sa deklarasyon lang nga kanang tawhana tinuod yun nga santos. Dili kay ang canonization diha pa ka nahimong santos. Kay kapadaghang nga martir, pagkadaghang nahimong martir nga Kristiyano sa unang siglo, ikaduha, ikatulo, katong pangluto sa Roma niadto. Sa mga Kristiyanos, pagkadaghang nga santos atong wa ang takibalugin sa kaayo to. Ang Diyos ra may labing nasayod. Pero ang simbahan, pwede makadeklara kinsa na kaayo sila. Katura pong iyang natun-an. Mabitaw nang magdeklara og santos, dili na basta-basta. Mag-investigar na mo na magkagasto. Ilan ba ng sawayon nga, di ka masantos kung walay gasto. Sa canonization, kanang gasto go, dili man na nga kuan. Kanang gasto, mga galastuhan na siya sa pag-imbestigar. Kaya di man yun pilikayan, makagasto mo yun ta. Kana bitang magpanotaryo ta, magasto mo yun ta. Kanang muadto ta sa Holy Land, para makaadto ta dito, mong gasto man ta, kay mapliti man ta. Kana po mag-investigate tag hitabo, mong gasto man ta, kay alang-alang di ni mo suhulan po ng imong gigamit diha sa pag-investigar. Kasala na po dana, nga panggamiton ni mo ng mga tao, di ni mo pang suhulan. kanang mag-imprinta sa kanang mga dokumento. Mong gasto man ta na. Di ba? Yeah, parang dili pod mabasta-basta na to ng atong kanang investigation. Din human sa investigation, mo deklara ang simbahan kay tungod sa giya sa Espiritu Santo, kasaligan siya kanilang pagdeklara pila ka basahon ang bag-ong kasabutan. Nganong nituo man ta na nga ang mga apostol wala man magdeklara sa ilang panahon, pila ra ka libro ang ilang ang tinuod yun nga kasaligan nga linamdagan sa Espiritu Santo. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw, no? So karon atangin ninyo sa atong Global Catholic Network sa AWTN ang canonization ni Mother Teresa. No, usbon ko kanang canonization dili na nga paghimong santos nga diha ra na himong santos si Mother Teresa. Katong iyang mga buhat nga maayo, mo to'y nakapasantos niya. Pero ang labing nasayod god ang Dios raman. Pero ang simbahan, ang pangutana, naa ba siya capability? Mo determine kinsa na mga tao nga tinuod yung santos naa. Ang simbahan kinaaman si ilamdagan man siya sa Espiritu Santo niya naagod sa Lucas 10:16. Ang naminaw ninyo. Ang simbahan niyang giingan, ang naminaw ninyo, sama ra nga naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, sama ra pong wa minaw nako. Sa tupa, ang simbahan dahil mura po Kristo diri yuta. Kinaaman siya authority. Naagod siya gahom sa pagdili og pagtugot. Na Mateo 18:18. Ang inyong idili diri yuta, idili ng kusulangit, ang inyong itugot. Tagaan mangalin natong authority ng atong mga senador o congressman diya sa kongreso o senado ang maghimog balaod. Kana pang mga kadagkuan sa simbahan nga mga opisyalis na ni Kristo diri yuta. Di ba? So balik ta atong pinadayag 22. Unsa may gipasabot ni Juan dito nga dili punan? Kana bang ecclesiastical law? Kana bang kwarta nato sa bangko dili pwede punan? Oo. Ang gipasabot ni Juan diha kanang iyang gisulat sa pinadayag dili kuno nato punan. Karon pangutana kun understanding the scripture in context. B. Kani giingon ni Juan dili kuno dugangan ning iyang gisulat sa pinadayag kining tagna. Ang pangutana,
gipunan ba ni sa Katoliko? O kining pinadayag taman raman ni sa chapter 22 verse 21. Kung gidugangan ni sa Katoliko, nagibutangan undag verse 22, verse 23, verse 24. Kanang rosaryo wala nagipuno diri. Kay lahi na debosyon na. Sa debosyon pwede ta makapuno og mga debosyon bisan pagdaghanon nato na because of the authority kanang binding and loosing. Ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit ang itugot. Kana pong sa Deuteronomio 32 ba na 4:2 nga ila po nang gamiton nga ingon sila nga ingon diha nga dili dugangan ang sugo sa Dios. Dahil nila dahil ng sabton nga kana dahil mga sugo dahil ninyo sa mga Katoliko nga di na mabasa litra por litra dugang na ay dili na mao out of context. Kanang ipasabot dias Deuteronomio 4:2 ug unsa nang sugo diha palitan na pulo ka sugo ug unsa nang napulo ka sugo nato diha nga gisulat sa Biblia di nato napun-an wala man napun is Katoliko. Kanang debosyon lahi man na may tungod man na sa mga responses nato sa atong pagtuo nga pwede ta kadugang ana because of the authority of the church sa binding and loosing. Na unsa man day bilian ng binding and loosing kung walay mga butang nga dili kapuno ang simbahan. Kanang giingon diha nga ang inyong idili diri syuta idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Unsa man day kapuslanan ana nga wala man day siya butang nga madugangan. Unsa man din na wala na day nag-flower lang day ng bersikulo. Kaya mo day si gahom sa pagdugang. Nga naaman si authority ana. Naapagali sa Juan 14:12 nga niingon si Kristo nga kinsa tong mosunod kanako magbuhat sa akong gibuhat og magbuhat siya labaw pa niini. Ano man na nga maingon magis Kristo nga palaboy pa ninyo kay daghan pa mong himo diri sa kalibutan. So dili siya mo supak anang mudugang daw labi nagmaayo dili dautan pero katong mga butang nga dili angay dugangan dili po na ato na dugangan ina din kana pong sa Galacia 1 ba na 6:8-9 nga niingon ko na si Pablo diha nga kinsa tong magtudlo og mga pagtulon-an wala na mo itudlo ayaw mo tuwa na ila din ng sabton nga tanan jud ay kinahanglan mabasa sa Biblia letra por letra dili na mao. No? Ang ipasabot ni Pablo diha, sila kay authority man sila sa ilang panahon ug unsa ilang gitunlo sa ilang panahon dili ta mosupak. Kay kung mosupak ta silbing ni supak na ta sa ilang authority. Unya karon kinsa may sumusunod sa mga apostol mao mga obispo base sa history. So maura pud na kung unsa gitudlo sa mga obispo dili ta mosupak. Kay kung musupak ta, nagpakapin na ta. Sa nasulat, pasabot, ni pakapin na ta sa angay, tuan. Nga kinahanglan mo tuo ta sa simbahan kay gigiyahan man siya sa Espiritu Santo. Mao na din, kanapong sa Mateo 18:17 nga ang simbahan, final arbiter diri syuta. Layunan ka kung na ako na yung mga kaso, mga bikil-bikil, kusayon, niya, kinsa mong kuno'y angay tuhuan diri sa kalibutan, ang simbahan. Sa Mateo 18:17 kay kung dili kuno ta maminaw sa simbahan sama ra nga wa ta naminaw ni Kristo kay isipon mang makasasala kuno kung di ta maminaw sa iyang simbahan diri syuta. Ang basahan ro ninyo Mateo 18:17 kung ang dili kuno motuo sa iyang simbahan o iglesia isipong makasasala o kubrador sa buhis kay katong kubrador sa buhis nila saon na makasasala man. Amo na sa ato pa ang simbahan diri syuta mo ra Kristo diri syuta. Ato pa murag Dios diri syuta. Kay ato mang tuhuan kay kundi kuno ta motuo tawgon man dag magkasasala. Mao na nga pag-ingon sa simbahan mo kanon na siya ni Mother Teresa nga kini si Mother Teresa dili gyud kaduha-duhaan santos gyud nya kana abi ninyo kanang mag-canonize basta-basta ng requirements ana dili oy murag duha ba siguro to ka milagro kinahanglan dunay murag tulo ka milagro ang gikinahanglan o duha ba tulo nga bisan pag maayo ka niya walay miracle nga nakita nga genuine dili yung ka ideklara sa laktod ang Diyos ray nasayod no sa kasantos gyud sa tao niya ang deklarasyon proseso man na ang simbahan parang dili gyud siya masipyat siguraduon yun niya nga naay miracle kay kanang miracle usa man guna sa ilhanan nga tinuod jud kang man of God kay das Biblia ang mga apostol nagbilagro man gyud
nagmilagro ang Dios, pinaagi sa mga apostol, mao na nga ang simbahan usa sa requirement niya nga naay miracle nga makita. Kay kung walay miracle makita, adi ta kasigurado mo nang bahala na ang Dios mo ilaan na kinsa na mga tinuod nga mga santos nga wa ta kakita sa ilang milagro. Di ba? Mo na nga ang pagkasantos dili na sabton kana rang gi-canonize. Kanang katuyuan anang canonization, pagpiho ra na diri sa kalibutan nato sa Universal Church nga dili ta dili ba ta magduda ba kanang mga tao nga atong gidebosyonan. No? Mo na mga suking digpaminawa naman ko igong panahon, no? Ako lang ipahinumdum ninyo ang mga pulong ni Mother Teresa kay karon ra ba siya i-canonize. Nag-ingon siya nga, my key to heaven is that I love Jesus in the night. Sa sunod Domingo ako ning i-explain noon sa ibot pasabot ni Mother Teresa ani nga ang akong Yahweh sa pag-adto sa langit mao ang paghigugma ni Kristo taliwala sa kangitngit. Ato ning explain at tahin ninyo sunod Domingo puhon mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumuong tulumanon. Silbert Don Doyano Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsoon sa technical side. Danilo Luod og Espiritu Ilumba, hangtod sunod Domingo puhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.